Panultihon 24. 19. Ayaw kasina sa daotang mga tao ug ayaw tinguha ang pagpakig-uban kanila. Ang ilang ginahuna mao lamang ang paghimog kasamok ug ang ilang isulti pulos lamang binuang. 20. Pinaagi sa kaalam gitukod ang panimalay ug ang maayong panabot mao ang patukuranan niini. Pinaagi sa kahibalo ang mga lawak gisangkapan sa mahalon ug matahom nga mga butang. 21. Sa pagka maalamon mas maayo pa kaysa pagkakusgan. Ang kahibalo mas importante kaysa kusog. Kinahanglan nga ayuhon nimo ang paglaraw sa dili ka pa makig-away o pinaagi sa daghang tambag, magmadaugon ka. 22. Ang maalamong panultihon, lisod kaayong matugkad sa hungog. Wala siya'y ikasulti kung hisgutan ang mga mahinungdanong butang. 23. Kung kanunay kang maglaraw og daotan nganlan kag samukan, sala ang paglaraw og binuang, kasilagan sa mga tao ang bugal-bugalon. 24. Kung maluya ka, panahon sa kalisdanan, luya kagayod. 25. Ayaw pagpanuko pagluwas sa usa ka tawo nga gihukmang patyon sa walay katarungan. Moingon ka nga wala kay labot apan nasayod ang Dios ug hukma niya ang imong mga tinguha. Nagbantay siya kanimo ug nasayod siya niini. Basla niya ang mga tawo sumala sa ilang nabuhat. 26. Anak, kun kaon og dugos nga gikan sa balay, sa putyukan kay maayo kini og tamis nga modapat sa imong dila. Sama niini ang kaayo sa kahibalo ug kaalam alang kanimo. Kun makapanag-iya kaniini, makabaton kag paglaom ug mahayag nga kaugmaon. 27. Ayaw paghimog mga laraw aron pagtulis sa tawo nga matarong o pag-ilog sa iyang balay kay dautan kini. Bisan kapila matumba ang taong matarong, mubangon siya kanunay, apan malaglag sa katalagman ang dautan. 28. Ayaw paglipay kung mahiagom sa katalagman ang imong kaaway. Masayran sa Ginoo kung magmalipayon ka o dili siya gusto niini. Tingalig dili niya silutan ang imong kaaway. 29. Ayaw kahasol tungod sa daotang mga tawo ug ayaw kasina kanila. Walay kaugmaon ang mga taong daotan, wala sila'y mapaabot. 30. Anak, tahura ang Ginoo ingon man ang hari. Ayaw pag-apil-apil sa mga tao nga moalsa bato kanila, kay ang maong mga tao mahimong malaglag sa usa lamang kapag pamilo. Nasayran mo ba ang katalagman nga mahimo sa Dios o sa hari? Nagsulti usab niini ang mga maalamon, sayop alang sa usa ka maghuhukom nga aduna siya'y pinalabi. Kung ilhon niyang walay sala ang sad-an, tungluhon siya og kasilagan sa tanan. Apan ang mga maghuhukom nga mosilot sa sad-an, magmalampuson og daygon sa kadaghanan. Ang matinud-anong tubag sama kaanindot sa halok sa usa ka matuod nga higala. Ayaw paghimog panimalay hangtod nga maandam na ang imong kaumahan o siguro ka na nga adunay kabuhian.
Ayaw pagsaksi batok sa imong isikataw sa wala lamay maayong katarungan o pagsultig mga butang nga makadaot kaniya. Ayaw pag-ingon, buhaton ko kaniya ang iyang gibuhat kanako agig bayad sa iyang gibuhat kanako. Nakaagi ako sa kaumahan o kaparasan sa taong tapulan o hungog. Napuno kini sa mga sagbot nga tunokon o nalukop sa mga gunahon o nalumpag ang paril nga naglibot niini. Gitan-aw ko kini og namalandong ako bahin niini og nakakuha ako pagtulunan nga mao kini. Kung magsigi kag katulog o magkiyugpos sa imong mga kamot aron mo pahulay, muhasmag kanimo ang kawad-on sama sa usa ka armadong tulisan.